Sa merkado publiko sa Dakbayan sa Mandaue, tungod kay menos ang halin sa mga karning baboy, pipila sa mga manindahay, mihatag na lang kuno og discount. Ang detalye uban ni Nico Sereno. Sa pagbisita sa GMA Regional TV sa Mandaue City Public Market kaganihang udto, nagmingaw pa kini og menos ra hinuon ang mga customers. Matud sa mga manindahay, gilauman na kini labi na kay daghan ang manguliay sa mga probinsya karong panahona. Sa fish section, naabta namo si Kiyo Abines, mipalit og bangus tag 180 pesos ang kilo. Mas maayo kunong karon pa lang makapalit na siyag isda kay basin musaka ang presyo. Mas mayo karon mo palit kay mas minus pa kay sa ugma na mahal naman. Aga-expect kang mamahal na. Oo. Siyempre, mangyawat ko ta. Samtang matud sa mga manindahay sa meat section, nagmingaw sila karong panahona. Gawas kuno ang uban naglikay pagkaon sa karne kay tingpo asa, mas menos sabgyud ang mga tao sa syudad karon kay na mauli ang kadaghanan. Maong dunay manindahay nga muhatag na lang sab og discount, mahalin lang ang ilang tinda. Ni ubos lagi may tungod sa kami nga ba mo na lang paubsan kay para mahalin sad ba kaysa magsige lang make ice. Pila may ubos ni ma'am? Jeez. Mingaw gid siya. Gamay ra kay ang uban nguli sa probinsya. Samtang sugod karong adlaw gipamutangan na sab sa mga stall holders og screen ang tungod sa ilang mga pwesto. Gimando kini sa kadagkuan sa merkado aron kalikayan nga mabara ang drainage sa pasilidad. Sa miaging Biyernes, naglunop og mibara ang drainage sa merkado nga nakaapekto sa mga manindahay ug mga customers. Kala ko lang ang basura, dili mo ano sa kanal. Oh, di mo sakab ba? Kamo, tuman lang pod. Tuman sa kuan. Sa gobyerno. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.